Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sama na saya tanong ka papantagi sa giyang kutwa ikawalo pintuan kuditan uli ka pa magusya ko tawhid. Tigin man ito, babu maja fi ruqa wa tamaim. Giiso pintuan makapantag si iku mga potar nagusi iku mga adimat. في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره فأرسل رسولا أن لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك. وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا من تعلق شيئا وكل إليه. التمائم شيء يعلق على الأولاد يتقون به العين، ولكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه منهم ابن مسعود رضي الله عنه. والرقى هي التي تسمى العزائم وخص منها الدليل ما خلا من الشرك، فقد رخص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من العين والحمى. التولة شيء يصنعونه ويزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. وروى أحمد أن رفيع قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رفيع لعل الحياة تطول بك فأخبر الناس أنه من عقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجاع دابة أو عظم فإن محمدا صلى الله عليه وسلم منه بريء. وعن سعيد بن جبير قال من قطع تميمة من إنسان كان كعد رقبة. وله عن إبراهيم قال كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. Sagyang ka iya pintuan kaalwitan saya agyang kutwa kinisapar no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko mga salay piyaki salay o mga Arab sa iko mga untayran lagi dagyang utapagan na hadith ami alwitano as Rasulullah na siyugo yan sa ko mga padiyan aso Zaid bin Haritha sa din sa mabalakya na unta asasalay ginguta salay na gito so adimat unta apaka sasalay sa tali na putulan niya nun okay so mga Arab na sa ginguta masana ayas sikat kiran na di ran ipakasalay sa tali so mga unta ka aya pa na rin mairano na basta makasasalay sa lagi duto na di kasugata sakit agyang kutwa ayamiran na mga dalilai sa karata agyang kutwa mga adimat na inusaya aya inaloy agyang ka iya unta yano pa magimialoy sa agyang hadith kakagigisikat sang kutwa masayran sayran pitagu aso mga adimat si iku mga untayran ugaid na inunta na rang kumaya mapakasul saya sutaw amya ganimat malagid sosiolot yan si ikulima niyan antaw aka siolot yan kuligian pisalay niyan antaw aka inisambirian ko suldawalay niyan antaw aka tiago iyan ko trakian na palayad niya pakasul sa giyong utwa kapag adimat aya pa na rima iyan sa giyong utwa kaya sulutan niya nun kinisambir niya nung kualay niyan kinisambir niya nung kutrakian na andi ka binasai andi ka muralai odi na upamanaan mad agyang kutwa tiuba ami papantagun napaled nung pasul sa giyang gaya kapagadimat nagumi aloy tano aging kaya kapagadimat na padesi ko kapanakot wala gid pinaging uta kay aloy no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang uta hadithian bad pinapunta lagi ang kaya kapagadimat na giyang utwa upamanaad na isurat ka siya sa ginga may ito akaratas na isurat ka hamburang-burang asurat na apa na rin ako na ginga akaratas sa inawidan nga lipat ka na inawidan nga natig ay mga surat sa hamburang-burang na siya na ko niyan palinding na ko niyan kung mga rarta na pinuto sa kapag adimat pasul sa kapanakot to ibarat yan pa na ginga ko to adna isurat ka saya mga lakam sama nito na pasul sep naging uta mga lakam ginguta mga lakam ayat tarim akaw pan naging uta kelinding kaniyang kumarata kasiap kaniyang kumarata na pasul dropen lagi diyan panaging uta lakam ay surat sala pada berang-berang lakam na oryan yan na inuna banon na ayat tarim akaw na oy naman akaw to na kedaging uta sakit kapapantagan ra ka na pakasoldropan api akarata panuto agama tanong agama Islam ibarat yan pan marayag po na ibarat yan ni surat ka saya
ya Allah nasiapang ka sumusulod sa giyang kai akaratas na oryan niya na biyaluing asalay na siulot ka na giyuto napakasuldro pa sa giyong to adimat apya panpang ni si Allah subhanahu wa ta'ala na siya tanong tumugulin sa giyong kaya katur Rasulullah SAW in ruqa mata natigin na sa mga putar na gusto mga adimat na gusto kakasi nakapanakutwanan miya pa gusto ko mga kuano kapangakasi na giyang kaya ruqa nas kanya sa mga putar-putar na kanaba ini isay-isay kukuman ad na mga putar pipekay ad na mga putar apya karata na tumugaling tanong sa giyong uta mga putar apipekay ay putar apipekay nas kanya sa mga pupuong ko Quran mga pupuong ko hadith mga pupuong ko mga pangani amarayag papakain wa agamatano agama Islam ami aloy pa mas mga dalilin sa iko agamatano agama Islam ad na mga syaratay agyang kaya mga putar ama papakay ay mga syaratian na pag mayroon na mabalus kanya na puunsi ko Quran o di na puunsi ko hadith Rasulullah sallam o di na pangni ama papakay akapumangni ang si Allah subhanahu wa ta'ala o di na pangni ang gulalang ko mga ingaran wallah o di na mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na gipag na syaratian ikadua syaratian na mbaluis kanya na basa Arab na uding baluya basa Arab na kailangan na subasa nakasasabutan kailangan na subteron nakasasabutan kana balagi daging utam ya balaka kan pamumutar ini seenak no anto ni putar yan sa giyong uta kaputarin yan ko pale kaputarin yan ko kiaso agan na tigina biyatiin mang buog yung uta mga putar yan alam mga kambara kata putar akapangaw-ngaw na ayan yan putar na tigina naganagingan nga di kundi kedusa ko na tigakan away ikatalo nagyong uta ay atakila na rukya o pamana ikatalo kondisyon yan syarat yan na saka apa mo mutarago saka putaran na kailangan matarima ka agiyong kuto putar na dao to ka pakararadian ugaid dao to ka pakararadian ugaid na sebab perubin wallah subhanahu wa ta'ala matarima ka ayat itu papakabulong sa ikopan yakit papakamiyada sang utapan yakit na suguso Allah subhanahu wa ta'ala na pitiklas yan agiyong ka iya mga putar ami aloy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna mga okito kita gyang kay mga kapamamutar na bagyong uta mga okito kita pangailay tanoy gira akambera kata kaputera na rata uto gyang uta lagi duta kambera kata so pad mga buntal okito kita kapamutar paganero na gyang uta an-nafas gyang uta kaiyo pa nga oy upaman ka mabati gyang uta qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas mapasad ko to na iyo pa na kaon lagi dito iyo panakaon ad na mi sasaog na may to ayog na ikadua klase niyan nagyong uta mga putar ded no pa kayo dingan pagyupan o gaid na kaptan kaben kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ishtaka minna insanun masahahu bi yamin kaptan kaben ang gulalan sa ikukawanan ka ibarat yan na kaptan ka agyong uta masakiton ang gulalan sa ikukawanan ka na betian ako naging utang betian ako ibarat naging utang Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhibil ba'sa rabbin nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama na panuta buntalian ikatlo buntalian na khaltu turabi birriq mi aloy pansiku hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah na igira nabiyulungan yan na pendudaan yan naging ka iya liman yan kuan yan tinduro yan duda niya na kenapa duda mala duda may ito ayog oy na oryan yan maiyopya na itana yan sa lupa pamanagya sa lupa na igiraw niya nun na may igiraw niya nun siya na indiktiyan sa giyong uta pali o di nagyang utang bulungan yan na mbatian niya nagyang uta bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa bihi saqimuna biizni rabbina nah lagi dito padpenuto buntal kapamamutar ikapat nagisikat aguma elaitan wa kapamamutar putaran niya suig oy napipakaya o kadaglang ko mga ulama tanong agyang kaya lagi dai setan man sa gyang uta marata piakarata kapamamutar so marata kapamamutar na langon upama na miyada unaging utang mga syarat miyada kenapa pun si Quran kenapa pun si hadis kenapa maraya gabasa odi na tiari maaka agi tu mismo putar nas kanya ni papabulong na langon uno to pakasulda odi na api apen pun sa Quran
Piapan sa Quran nakagikilid ka sa mga ayat ibarat yan na madagal na pamamulong sa lagi daya na miya kalalay niya karibatan. Okay. Piapan da makasul sa gimuta kapan ako to nakasul sa gimuta pakasul sa gimuta haram. Ibarat yan na ini surat yan ini pamamutar yan na gimuta kul a'udhu birabbil falaq. Na uga ay debed na ayabid na bunda laki pamamutar niya no na kakalid niyan. Miya po sa gimuta kuan. Min syarri hasidin idha hasad. Miya po sa gimuta last. Na gunyang butimpo sa gimuta po na niyan. Na ribat pananan aka pamamutar mga bangsa ko mga urip na Allah okay na panginta kaya sabutan iwanan na وقد تكون حراما بحسب ما تشتمل عليه من ألفاظ وبحسب اعتقاد الراقي gitu din supaya ko setan na setan sa gyung to hadith gyung to hadith apa ganay ami aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agito so kaya suguan yang ku mga padian mga sahaba ridwanullahi alaihim adad na pelamba na sa timambu asalay puun sang ko to melagi duan to api ang to din na klasya salay na upama ka agiyo to ipanare makaw na andi kasakit na mirasul sa gyung to adimat noy na saka mo tumambu api ang to din ayam na adnap kailangan sa man sa masayman to di ko kataw no inuiran mga day pakasasalay agyang ko to mga bedungiran so na mga lagayan ng mga bedunga anto na isa ba pakapakasasalayan yan yoron baya sa ba pakapakasasalayan yoron na anyo matatendu na daan na muskila ro api anto na klase ayam nawad na pagisasalayan kaon para matatendu sa kanyan agyuto na ayam ka to na da muskila ro ugay na upa makaayan ni at kaon na para di kasakit na agyuto muskila gyuti pa asol sa gymo to kapan ako to sumamu sa mga bedung nyo at miya kadag limang tapo pagalaga sa bedung miya ngalap ni RGF ka kan na sa mga bedung nyo upama na pakasasalay nyo sa berang-berang na anton ang mga di hikman nyo ro anton ay sabab na waya sabab yan na para di kasakit na miya kapan ako to ka waya sabab yan na design o di na para nga matatulo sa bedung ka da muskila ro okay na sa iko'y kadua dalil, mialoy sa iko hadith Rasulullah sallam na inaloy rin niya na naging ito mga putar, mga adimat, wattiwala, na wugyong ko ito anto na abay nina, kapangakasi na padpansa, kapan ako to. Nagyang kaya tiwala, nagyang kaya kapangakasi, nagiso di imbalan o mga tao, o pamanti pada na yaz'umu annahu yuhabbibu almar'ata ila zawji upama na basta ko na mbala na kay ni udi na basta ko na makan yan na ya basta ko na mainom yan na ya basta ko na masku yan na ya na upama ka sukar umai na ipkagudian si misis yan ipkagudian si mister yan na basta ko na makan yan na ya udi na mainom yan na ya udi na anto na ikidiaw nagyang mo to mimba alon na kebayan yang ko nagyang mo to karuman yan misis yan okay kebayan yang kon upama ka aya pakaasal na ipkagudian si misis yan o di na si misis yan ipkagudian si mister yan o orian yan na piyangan kasiyan niya kay aya si misis yan kanyan kababaya na peduto sa kapan ako to okay. Ay katimblay na so kapang taon na ped sa kapan ako to ino to iging mo takap kagiraw ka insyaallah na iging mo takap kagiraw ka iging ka iya pimbala na kan iging ka iya piki ka na kanon iging ka piki inuma kanon na basta mainom yan na yan na kababayaan ako niyan. So Allah subhanahu wa ta'ala di ingira-gira ko kapkabubayar ko tao. So Allah subhanahu wa ta'ala di ingira-gira ko puso. Na, waki ukabaya ka, akabubay ang kay misis ka, akabubay ang kay mister ka, akabubay, na pamangyan ako Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah na pakibubay ako masangkay akaruma ko, na sarta inga sa kapi apa parang yan, sarta inga sa mapia, kapakin dudulo na. Oy. Ubagi yung ko to pamamutaran na ka o di na yung ko to mga kakasya pag-usaran ka na pimbara nga kakasi ad na kakasya mga putar-putar basta ko na may putar ko na kabubayangan yan ad na kakasya ator ay palabid ko na basta ko na masugat na kabubayangan yan ad na kakasya pigi ka na ko na kabubayangan yan padanan sa giyong ko to padanan sa giyong ko to kapan ako to subhanallah nakapananggil ang tanwanan o baad na kiulolar katanusan inunta na apya sudipan karumain na basta aya panarim ako na pangakasyan na kasi fulana ako si fulan pamana pambala ka sa mga kakasi kaangan yan kabubaya mga katao napadanan sa giyong mutwa kapan ako to alis sa giyong hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay Allah subhanahu wa ta'ala ay mutasarrif din gira-gira sa giyong mutwa mapya na usiko marata
kena bagian ko tapi himbelan ka idi yung diinggira-giray. Okay? Na aya ko kumanagian ka iya mga potar, nagugian ka iya mga giyan ka iya aya ko kumanaging nga mga adimat, nagugian ka iya mga kakase. Kumano mga adimat tagug yung mga kasi na medlala yung tanay kaloy kumari chorta no basta aya panarima akaw na ipsiba pro Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang utwa kakasi nga udi na giyang utwa adimat ka sukap kada marata basta panarima ipsiba pro wallah na miya kapanako to kasama ito kapanako to basta man aya tarima akaw na giyutudun mismo pupakaarang ko marata gupakamiya da ko marata na miya kapan ako to kasama kapan ako to ay na miya loy panhaging mo to hadith at yun man to man ta'allaka shay'an wakila ilay sa din sa mananarig sa giyang ko to shay narunon pa kapanariga na may karo kapya kapanarig wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to shay upama na sumyarig ka sa giyang ko to adimat kanan tapan mga di kasarigan ka arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala na baka din pupakada panas uri pa niyan baka din pupakada panas na so giyang ko to shay akado yan yun fatashmalu jami'al asya na kerang kumya sulangan taman ashay o paman na ayat tarim akaw na gyan napakanggay aguna kana bas ka kana baad na dalilian sa kapakanggay niyan aguna apun sa Quran o din apun sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa man uto na pagkasuldon po na gyan ko tatigtan wa kumakapataka sa kuwan bawang mo to lasuna at kapan kumakapataka sa lasuna at kapan igira di hindi dalan daga ka anga di kasugata sayta anga di kasugata dalan daga anto na idalil ka udah dalil ka na kagana kanan mga lagi dito na padpan na ami alwi saya la ilaha illallah madagal so hadith ami alwi saya ugi nakagidip sa oras tanong la ilaha illallah padpan ami alwi saya apakay si saya na anto na ikukuman agyang kutwa kapagadimat si iko Quran anto na ikukuman no kapagadimat apun si iko Quran so sabagi ko mga ulamatan na adna mi pakayron so sabagi unad na doon pakay okay agi upa makasubuso kapagadimat ang gulalan sa iko Quran so mga ayat yan na miya pakay na panggulolan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko masan yan gusto mga sahaba ugay nakakida ikadua na aya sa bapad yun kakapakaya na upa makanggalab ka tanong to apakayin tanong to na aya katawiron ng mga tao na pipakay tanong so kapagadimat na pamagadimat siran mambu na gitu mga sabab di kapapakay o kapagadimat sa Quran okay apian to na Quran apian to na ni surat karwa mapu sa Quran na basta pagadimat na kana di to mapapakay malagi sosiolog ka o di na tiago ka ko di del maulon aka na di to mapapakay kapagadimat gitu mabagron akatero mga ulama tanong padpan nami aloy saya puri-puri pagulin na siya sa hadith yung katita yung Rufai ano to ya Rufai la'alla al-hayata tatulu bik hay Rufai na ba anda kakambuhay o paman na ba anda mati panay pagintaw ka na pamano lang ako mga tao sa din sa palot niya so sumpa yan sama na so kapalot sa sumpa na maratabis aw takala dawataran udi na silay sa tali aya panarima yan na karniyan sumarata o istanja biraja'i dabatin o azmin o di na miya mupo miya mangit sa giyang ko to mga tae pangangayaman so tae pangangayaman na igiraman o to kuan ibarat yan tae sapi na igiraman o to miya katagas na lagi sa kanya no ator na bas diyo to ka pa kaya ipamopo o di na sutulan ang mga ayam na di panuto ka pa kaya ipamopo o di na di ka pa ipamangit fa inna Muhammadan minhu bari na upama kang galabagay niyo tao ay yung uta kapalutan niyan ko sumpa yan papalot niya sa sumpa yan o di na yung ko to misalay sa salay apa na rin mayan na kadipinsas marata kadipinsas kanyan pusang ko to marata o di na miyamangit sa taia unta taia sapi taia karabaw o di na yung uta tulan yan na mata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bari aya maana bari naging utami pugas sa kataksilan aya tafsir agyang ka aya pelot niya sa sumpa yan na aya kisa sa paran saya naging ka isutaw pelot niya sa sumpa yan si iko sambayang yan okay gay mabguro na katero mga ulama na pelot niya sa sumpa yan si iko sambayang yan ikadua mi aloy na sukapalo taw na agu subra aka pipiya eron
sobra nakapipia pera na udyon di ka pamalutan naging utos so galabak o mga bakla ago mga bayot ikatula mi aloy naging uta ka pelutas na tuos utos sa kapangimpuruan okay na napalayo nuto pakasul inuto pia karata ging uta ka pelutas sa ging uta sumpa apya sa tanubuk ya tagu sadiyan ka balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala ayabu ay naloy tanong siya datano langon o siya sa mga dalil kaya sa oras tanong na basta amiran pa sa ginga kipki upload yan sa Facebook na apya sa tanong bukya tagu sa dinga miyaloy tanong sa mga importante balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh